Pero nga twice, kung gusto tagkiluwasan mga igsunan, dili lang na ito na itagad ako sa suruban. Kay even gali ang kaniniyang atong pagpangalaga sa Ginoo, daduha pa ni. Kung kita doon natin mga batasan, hindi natin ibilin sa kalibutan. Para na may igsoon o ang Ginoo ran pampalangin nato ipangayon nato sa balang espiritu. God bless. Back sa Amen. Okay, salamat kay Brad John. Napatay. Ay, wala na tayo time. 4:50 rata ko to ba? Sis Jane? 4:45. Ay, 4:45. Murag wala na gid. Nanubra na gid ta. So, salamat kaayo sa tanan inputs, sa tanan ng mga i-share na to karon. O katong dili na matawag, kay wala na tayo time. Sorry kayo, next time na lang mo. Parang makakuha na gid ta, makasugod na dayon ta sa to ang makapaminaw na ta sa tong speaker. Once again, thank you so much sa mga inputs ug insights. Ato nang sa di pa ta maminaw sa tong speaker. Ipaliw kog mute. Thank you. Ato sang paminawan na ba ang invite nga gihatag sa special song? Kinsay nag-invite ani si TJ o si GL? Nakasulod sila. Ay, okay. Sister. Yes, sila si TJ o si GL. Okay. Ilahan na dayong time dayon sis. Before sa message dayon. Okay. Okay, ilahan ng time. Maing buntag upang hapon sa maing adlaw sa ubang lugar. Yan natin. Ang awiton, among awiton. Ang among awiton kay sa kinabuhi kanunay. Sa kinabuhi kanunay may makusog na bagyo. Ang Ama nagalipay sa iyang mga tao. O ang langit na tagtapan, pagtuon na taguan. Sa mabagang kangit-ngit nga ang gugma sa langit. Inigaw man sa bagyo, ang balangaw makita. Timaang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Kung mangit-ngit ang panganod, mag-aabot ang unos. Tanawa lang ang Diyos gayud, saligan mo si Jesus. Kay siya magauban man sa iyang katawan. O kita niya tagan sa atong kinahanglan. Inikaw man sa bagyo, ang balangaw makita. Timaang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Wadaang kahadlok nimo, ug ayaw pagkaluya. Bisan ang kinabuhi mo sa kangit-ngit linisan, ang panaw mo padayon na, ligo na ang pagtuo. Kaya Diyos mo kanimo, inikaw man sa bagyo, ang balangaw makita. Timaang dili mali
malimot ang Diyos sa iyang guma. Inikaw man sa bagyo, ang balangaw makita. Di malimot ang Diyos sa iyang gugma. Amen. Back to presider. Thank you so much. Pagkanindot yun sa kanta. Thank you kayo mga bata pa yun. Thank you sa inyong time. Thank you kayo ang message sa inyong song. Ayog yung kay tanan. Salamat. Praise God. Ug karon ato naging ihatag ang time sa tong speaker, Sister Saling. Sis, ikaw na imuhan ng panahon, sis. Mayang hapon dito sa pastor og ni Boy. Og may gabi ni Brad Ingel. Mga igsoon, ani ana sa kita sa atong online worship, malipayon kita sa pagsuga sa atong buhing Diyos. Nining ato ang online worship karong orasa. Mga igsoon, ang ako ang title, ako ni maklaro ra ba ko igsoon kay wala man ako ang isang kuan. Naara ko sa cellphone, klaro ra ko. Sige. Oh, klaro. Sa akong mga apo kay nisugod sila nga mo kanta instead sa ilang tatay. Anya, mao to nga ang ako ang gidalhon karon nga title mga igsoon, True Peace and So, John 14:1. Sa di pa ta magsugod, ako mag-ampo sa ta. Halang doon, nagbala ng mga Diyos nga ito kas kita sa mga langit, yan ang oras sa karon amahan, ani nasab kami malipan yung magasugat ya kanimo, hinata Ginoo makapahimuot kami di sa imong atubangan, hinloy antan among maginabag Ginoo, hinloy among makasalanan sa buhat sa unahan ug sa pulong. Og ikaw magauban ka na Ginoo Diyos kanhibalo nga ako walay katakos sa pagsulti sa imong balaan pulong kun dili ka magasangkap og magadugang nining tanan. Hinata imong balay espiritu may magauban og magagi sa pag pasabot sa mga among mga kaigsuonan o usab Ginoo nga magagiya sa pag sabot sa mga pulong karon nga among pagatun-an nga masanto man ta sa among manahon na og mga kasing-kasing aron sa iyong Ginoon Dios madungagan among pagtuo pag alaga di kani mga malig-on samtang kami naghulat pa sa iyong pagbayag. Naglaom kami Ginoo nga kang madung sa mga pangalya di kara nimo bas pagpasaylo sa among mga sala mong madat magkaloy panalangin tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus ang butong alas. Amen. Mga igsuon no ako bitong mahulagwaan ni ato ang worship. Mura ni siya og ganang kaslunan bitaw nga gisabuagan og mga bolak ang mga dalan ay tungod man sa ato ang mga kaubanan nato dinhi nga puno sa kaalam, maayong maistorya, maayong mas ang murag sinubagan jud bolak nga ato ang online worship panalangin sa Ginoo niya. Ingon pa nila mga igsoon nga dili kuno tanang dalan maokupar sa mga bulak pero bisan og walay mga bulak ato din na sang agian o lakangan dito na siya basin mao ni karon panahon na mga igsoon ha. Sa dili og walay bulak karon yang lakangan kay ako kulang jud ko sa kahibalo og kaalam sa pagsulti sa pulong pero mga igsoon kini kay baluaton man sa Ginoo ako to jud sa akong maarangan mga igsoon. Ato lang jud ni nga butang sa atong hanon na nga ang mga pulong karon nga atong pagaton-an gikan sa balaang kasulatan o kini iya gikan sa Ginoo. Ako mo gipili mga igsuon kani nga True Peace and Hope nga akong pagadadon diha kanimo og sa di pa di ay kaninyo tanan og sa di pa di ay pasalamat ko sa opening prayer ni Dodong Ernesto og sa opening song ganina og sa karon sa akong mga apo nga ganahan gud sila mo apil og mo awit karon sa ato ang worship. Mga igsuon daghan namang mga nangagi nga mga nindot nga mga mensahe no karon gahapon gan nindot kay pastor kay tungod sa Pasko ang iyahang kuan iyahang topic nga kani mga igsuon nga akong gidala kay usa sa dinigod kani akong topic dili lang sa ni kay akong imensahe nga na sa inyo kundi number 1 nga akong gimensahe anan ni akong kaugalingon kay kani mang pagbati mga igsoon nga kinahanglan nato unsaon nato paghibaw sa tinuod nga kalinaw og unsa ang tinuod nato nga paglaom mao na nga ako gining giyunahon na mga igsoon og naka
dungog ko sa wali nga unsa gyud ang tinuod nga kalinaw kay ang uban man gud mga igsuon magunhaw na nga wala na lang ko'y problema, malinaw na ko, wala na ko'y bikil, malinaw na ko, ang uban mingon na na ko ang tanan, wala na ko'y mga utang, malinaw na jud ko. Mo na mga igsoon atong hunanon kung igo ra ba gyud ta diha nga ang atong pagkamalinawon. Ako ngihulagon niya mga igsuon ang usa ka hit ang kanang murag na event ba ang katong event mga igsuon naay contest sa kuan ilang ihulagway ko noon sa ang tinuod nga kalinaw mo to mga igsoon interesado jud ko ani nga kuan kay unsa ang kuno ang tinuod nga kalinaw mo to daghang ni submit nga mao ni ang ilang gibuhat nga painting daghan kaayo ilang gi patan-aw dayon ang katong kada usa nga nagbuhat igipasulti sila ngano na siya nga naa diha ang hingpit nga kalinaw mo to mga igsuon pag nahitabo nga kana ang daghan man to natoy ang ako rang hinumduman nga natoy dapten sa sapa na ilingkuranan mlinawon kayo yung hunahon og kasing-kasing kay nawala yung problema sa ilaha dito siya nagpahungaw dayon na ay dapten sa sapa na ay gidrawing nga nindot sad gid kayo na ay mga kakahuyan kanina isgot na nako sa unang panahon mga igsoon pero kanin gyud ganahan jud ko ani nga kanaang ganahan jud ko ani nga title ba mo nang gusto ko mabalik-balik gyud ni di gyud ni mawa sa panahon na ug man na mga igsuon nga na abot na sa kanang isa ka bata nga nagdala mga igsuon nga ang ihang gidrawing dito mga igsuon usa ka dakong kahoy nga gikuso-kuso ug maayo sa bagyo mo nang akong ipakanta karon sa akong mga apo nga sa bagyo ug unos mo na mga igsuon nga gikuso-kuso ug maayo sa dako nga bagyo ang kahoy unya niingon ang kanaang judge nga nganong asa man ka makakita kalinaw diha nga kakusog ana nga bagyo moto ningon ang nagpint ato nga ana nimo makita ang tinud nga kalinaw kay ang isa ka langga nga nagbatog didto bisag unsa gikuso-kuso sa bagyo ang kahoy giunos o gihangin wala gid sa natarog malinaw da siya nga nagakupot sa iyang mga tiil dito sa mga kahoy wala siya kabalaka murag secure siya sa iyang kinabuhi mao toy kanang bata mo na sa tinuod nga kalinaw kung anaa ka sa dagkong mana mga igsoon nga mo na di gud na ko na malimtan nga leksyon nga kun kita anaa sa mga dagkong pagsulay ana gikuso-kuso ta sa mga dagkong kasakit ang atuag yung hunahanaon nga magmalinaw lang gyud ta kay mao na giingon nga ang tinuod nga kalinaw kun ang ikaw nagasalig sa Ginoo kay nadya sa huwan gani nga kanang dili magkagol ang inyong kasing-kasing sumalig ka mo kanako og sumalig ka mo sa Dios og sumalig ka mo kanako nga si Ginoo Jesus nga nagpakamatay din sa cross kini nga text mga igsuon simple ra kay ni daghan na kami memorize ani nga verse unya pero saka kuan ni ani mga igsuon kanang murag tukib kay sa atong gibati ba nga sumalig ka mo ay dili magkagol yung kasing-kasing kun kita dako kay tagsalig sa amahan man na magsun ka dagon trouble sa atong kinabuhi ambot nakaagi ako magsun daghang kong naagian nga mga kasakit o kapait man gyud sa akong pag-alagad sa Ginoo daghan man gyud nga mga pagsulay nga mga dago akong nagian pero nampoy gingon diya nga kun unsa kuno kadako imong pagtuo masagad ko imong pagsulay naguul sa ko sa katong giingon nga kung walay pagsulay nga didangat sa imong kinabuhi sa ato pa wala kay pagtuo sa Ginoo kay dili man kaksulayon sa Ginoo kuno kung ang imuhang pagtuo gamay ra kay dali ra ka mawala mo na mga igsuon nga mo na atong pag-alagad sa Ginoo daghang gitang agian nga kasakit daghan tang agian nga mga kapait mo ri gini atong hanaon nga aduna tay magmalinaw lang kita maigsuon ka ang Ginoo ana ara nag-uban ka nato unya mo na nga naapod dang ani diha sa room sa 1 Pedro 5:8 akong basahon daghan naman siguro nakahibalo ani nga verse nga itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka man nga wala tayo nga kabalaka sa tong kinabuhi itugyan ngadto kaniya kay siya may kahingawa man alang kaninyo
Wana magmalinawon kamo, magmalinawon gyud lang kita igsuon kay kundi ta magmalinawon gud mga igsuon sa hunahuna, maratol atuhang mga desisyon. Magmalinawon kay ang yawa gud kuno pareha sa liyon nga nagangulog nga nagalibot ka nato aron mangita sa pag-unsaon ta sa pagtukob. Maguna na siya nga nahingawat sa atong pagkinabuhi, nahingawat sa atong mga pagkaon, na pangitaan na tagpagi nga makatrabaho ta og Sabado. Unya kung unsa may mga pangitaan sa yawa kung gunahon nata nga wala ko ikabayad sa eskwelahan, wala ko ikabayad sa unsay akong gustong ikinahanglan, pangitaan ka sa yawa nga pang ibugon ka haron hangtod makapangutang na lang ka hangtod nga ang imong kinabuhi mag-struggle na dili na ka malinawon. Mana nga giingon gino magmalinawon kamo. Kay ang yawa naa nagtuyok ra gud magmangitag matukob. Maora pod na mga igsoon gud sa mag-drive ta. Mag-drive dili nung ko driver pero magtan ako sa mga driver nga parte yung nung naay mga uban nga mga hawd kayo sa kalsada, kung wala kay kalinang dili ratulon ka maigsuon, dili ka malinawon sa imong pag-drive, di ka magkalma, madisgrasya gyud ka kay ngano ang dili man gud ka kita ning kalibutan na daghan nga mo kuros atong dalan. Unya mo na nga ang yawa mangita gyud pagi asa ka mangita og magmalig-on ka pangitaan gyud ka sa yawa kun asa ka dapita sudlan mo kang alagamay biki lang og gamay kayo magkatawan ang yawa kay wan ana sulod na kasayahang laang mo na magison akong gidala dinhi nga ang magmalinaw lang gid na agid ang tinuod nga kalinaw sa pagsalig sa Ginoo bisan unsa kasakit kaunsa ang atong mga pagsulay magmalinaw lang ka maigsuon kay haron ang yawa dili sulod kay kung magmalinaw ta makahunahon na man ta sa tarong makahunahon na ta unsay maayo og daotan. Unya mga igsuon adto ta sa paglaom. Ang dako kay paglaom nato mga igsuon kung makalatas ta sa ato ang mga kasakit og mga pagsulay ining kalibutana adto ta sa atong paglaom mga igsuon nga giingon diha sa akong verse nga Juan 14:1 nga dili magkaguol ang inyong kasing-kasing sumalig kamo kanako og ang sumpay nini mga igsoon nga sa balay siya nga mahan anay daghang puloy-anan kung wala pa mo adto siya aros pag-andam kay ang gusto sa Ginoo nga kun asa gani siya ana usab kita mo na mga igsoon mo na atong paglaom nga gusto sa Ginoo nga kita maandam sa ayaw niya pagbalik kay gusto niya kun asa gani kuno kita asa gay kuno siya ana usab kita mo na ang dakong pagpasalig sa Ginoo ngadto sa mga katawhan nga magmatinumanon ang ato ra gyud mga igsoon ang paglusot lang gyud nini mga pagsulay ug ang lingla sa kinabuhi samtang kita nag-alagad sa Ginoo kay abin yung mga igsoon bisan unsa bitaw gud ka kalig-on sa pagtuo kay naagad manggod ang yawa may ka nakita raw say makaingon gani ko nga kung magpuyo ka tag kita rang usano murag wala gid siguro tay mahimong sala kay ang kita naghunahuna og maayo unya dayon ang uban na ay daghang dili maayo kuan mo gud ta mapagan ta sa ilang gibuhat nga dili maayo unya ang yawa makatawa mangita gud siya glutsanan gyud di gid nato na malikayan nga mangita gud sa glutsanan mao na nga ang gingon sa Ginoo nga dili makaguli yung kasing-kasing sumalig kamo kanako sumalig kamo sa Dios nga yang amhan sumalig kita kaniya kasi ang nagpakamatay alang sa atong mga kasalanan nga tanan unya mga igsoon ng ako ang panapos nining verse ana sa Isaiah 41 Jis kumon gihapon ka nga verse maigsoon pero kani mga verse mga igsoon nakadugang gipaligon kanako bisag asa ko maglakaw-lakaw bisag asa kong dapita sa kalibutan o unsay akong mga problema dili gid ko ni siya ibuwag nga verse ako gid ni siya dala-dala nga nag-ingon diya nga ani ayaw kahadlok kay nakuban kanimo ayaw pagtalaw sa to pa amo bitaw na magison kuno na bitay mga plano diri makaingon niko ay dili ta mutalaw padayon ta kay na ang Ginoo maguban kanato unya dili ta ingon ang Diyos nga ipagtalaw kay ako mo imong Diyos ang Diyos good nagauban nato basta lang pud ang ato mga plano ug mga binuhatan mauyon lang pud sa kabubuton sa Ginoo kay kung daghan ka mga plano niya kana ang wala mauyon sa kabubuton sa Ginoo mo na nga dili ta mahadlok ang ato ang mga gibuhat
alang sa atong kaluwasan o alang sa pag-alagad sa Ginoo. Ug ingon siya nga, o buligan ko ikaw. Kasi man mao ang Diyos, buligan ta niya sa ato pa, walay makulang sa atoa kay magtan-og bitaw ta ng mga saging, dagko kayong bulig, mga lubi daghang bulig, daghang bunga ang mga kahoy. Puno sa grasya, man nga di ta mabalaka sa ato ang pagkinabuhi ka ang Ginoo, mubulig ka nato, dili lang gyud ta mahadlok, basta naa lang gyud siya unya. Ang last pagid ani mga igsoon nga ituboy kita niya sa iyang tuong kamot sa patong iyang pagkamatarong. O kanindot jud kay na mga igsoon, wa kita angay kabalakan nga magmalinaw lang kita sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ato lang ipatigbabaw ang kalinaw, ang peace bahalag unsay naa sa nagpalibot nga kasakit nato og dayon ang atong paglaom nga mao ni ang paglaom dako kay natong paglaom sa gisa sa Ginoo nato nga ituboy pagyud ta niya sa iyang tuong kamot sa iyang pagkamatarong unya buligan pagyud ta niya mga igsuon unsa gyud atong kabalakan mao ni mga igsuon nga kini nga verse mga igsuon ug kini nga topic naa ni sa akong kasing-kasing mga igsuon ug usa sa ni sa moabot bitaw sa akong ginabuhi nga usahay na ay pagkaluya pagkakapoy. Ako mga igsoon dili ko ingon nga di pure sa panganak lang. Di gud ingon nga maluya ko sa pag-alagad sa Ginoo kay sukad ko nagbautismo mga igsoon dili na mayhap. Madina gyud ako mahunahon na kwenta kung unsa kadaghan ang mga katingalahan nga panghitabo sa akong kinabuhi nga paila nga ang Ginoo naagud sa ako ang kiliran naagud sa nako agud sa nibiya o dili tingad gyud makwenta bisa isa pa katuig siguro maigsoon sugad pagbautismo nako daghang mga katingalahan nga kahibulungan hitabo sa akong kinabuhi man ang maigsoon nga mahadlok gyud ko sa Ginoo nga mo likay ko siyang buluhaton sa yun ani mga igsoon nga kulang ko sa katakos pero tungod sa Ginoo mga igsoon maula ko sa Ginoo mobalibad siyang buluhaton tungod sa daghang kaayuhan daghang katingalahan nga iyahang gihatag nako mo ni nga sa akong pagunahan ang mga igsoon naagyud ang akong pag-on sa Ginoo ka mao nang mga igsoon katulang nahitabo nga masakiron unta mi kay gi kuan mi nga rebelde gibaligi ami nga rebelde kay wa sila natumani sa ilang gusto mga igsoon ang hitabo ato mga igsoon nga kita gud sa mga katawhan nga nikalit lang akong anak og siyagit nagsigigila ko niya akong gikantahan siya og alawiton nga dili makapasagdan hantod nagkadlan ang iro nga nagtuyog-tuyog og usig sa among palibot nga pwede di ko to naghanakapin ko to sa kilometro ka tason ang mga army nga naglakaw pa dong sa amoa kay maingon silang mura ko nagsinangag ang balay pero niana sila nga pagkabuntag na squadron ingon sila di jud mi kahimo kay ang inhanag Aurora sa alawiton sa Ginoo di jud mi kahimo magdol sa ilahang panimalay mo na nga mga igsoon dako jud kaayo ko og nang salig sa yata si Ginoo mga igsoon man ang ulaw dili lang kay kanan may daghan pa nga mas laba pa na nga mga katingalahan nga nahitabo sa akong kinabuhi samtang ako nag-alagad sa Ginoo kay gikan man ko sa lain nga relihiyon unya kini nga ako ang barugan karon amahan mga kaigsuonan dili gyud ko ani siya duha-duha kay ngano ang kini man gyud siya nga relihiyon nga akong na barugan karon pinangaya ko gini sa Ginoo nga giyahan ko nga asa ko nga relihiyon ang insakto gina kong barugan nga padulong gyud sa pag-alagad sa Ginoo man ang wala ko napakis mga kaigsuonan kay bisan sa mga katawan sa among palibot nakita nila nga doon na jud mga katingalahan panghitabo mo na maigsoon nga ani ko karon wala nag-unsa ko di ko kay ba mo istorya pero mga igsoon ako jud ning halad sa Ginoo ang ako ang mga buluhaton kutob sa akong maarangan mao na nga ang ako nang dinhing mga verse nga panapos ninyo mao ni nga Isaiah 41:10 kay puno ni siya magsuon kung sa bunga pa puno ni siya naan giingon nga ayo paghadlok nagiingon niya diri nga buligan ko ikaw ug ituboy kita sa akong tuong kamot sa pagkamatarong bisan simple ra ni siya nga verse mga igsoon pero ugdang ni para nako mga igsoon sa akong pag-alaga diha sa Ginoo mani mga igsoon nga manghinaot ko mga igsoon nga kining akong hatagan ninyo karon nga tinapay sa kinabuhi nga adun na kamoy makuha bisan gamay pero
ako lang gibahin kaninyo mga igsuon ang unsay ako ang sulod sa akong kasing-kasing nga ako ang gusto nga gialagad sa Ginoo nga mo ni ako ang gikinabuhi mo na nga akong gibahin sa inyo mga igsuon. Kaya hinaot ako nga kita mapanalingin ng tanan ako nagampo sa worldwide kay dinhi man gud nga grupo dako sad ko kayo nakuha nga mga pagtulunan og daghan pa jud kong nakamauhan tungod ining atong online worship. Mauna ni ako mga igsuon. Back to presider. Amen and amen. Salamat kay ni anang nindot kay ni mga mensahe sis makapahinumdom, makapa-inspire, makapa-encourage sa matag usa ka nato nga kung salig lang gyud ta sa Ginoo naa gyud tay paglaom. Hugot nga pagsalig ug ang atong pagkinabuhi makita gyud sa ato ang binuhatan matag karon og unya mao nang kung dili pa lang gali ta mastorya makita na sa mga katawhan nga naa gyud tay Ginoo. It's because naadinha ang pagpailob, ang pagpaubos o labi sa tanan maligon. Makita nila nga nagtuman kita sa mga kasugban sa Ginoo. Thank you so much. Og hinaut unta nga ma-apply na to ang atong mga mensahe nga nadungog karon pinaawit sa awit o sa mga pulong sa Ginoo. Salamat kay once again sister niya nang imuhang mensahe nga makapahinuklog. Hatod nga makita nga ang tinuod nga sabi ni saya aning peace true peace can be found in Jesus. Kay wala gid tay mahimo kung atong kinabuhi wala ta gasubay sa dalan sa Ginoo gubot kaayo. Daghan kaayo ang mga normally daghan tag maagian nga mga trials in life ga-struggle ta but then naay saad sa Ginoo nga kung kita mo tuman lang sa iyang mga saad mutuman ta sa iyang mga sugo ihatang pagagantihan niya ng kinabuhi nga walay katapusan. Ug karon ang naamay kausaban si Ma'am Mary unta to ang opening song kaganina. Ang opening song karo ang closing song na lang dayon ka Ma'am Mary kay nakig-swap man si Brad Ted kay niadto naman siya sa iyang trabaho kay umaman siya sa basakan. So ato nang ihatag ang panahon sa ato ang before that di ay ako din gi-welcome ang kadtong nakahabol sa ato ang pag worship karon iabot tag 17 ka buok. Thank you so much sa inyong time. Ug karon ato nang ihatag ang closing song ni Ma'am Mary. Ma'am Mary dayon wala man di nakasulod si Ma'am Lorna ba, Sister Lorna sa atong closing prayer. Kini volunteer from the group nga mo'y maghatag sa tong closing intercessory prayer karong mga taknaa. Ako sis Jo, kay ako man ang opening. O kabalo nga ako rin opening. Sige Ma'am Megs, imo na. Sige. Thank you kayo daan. Sige. Sige, maminaw na ta sa closing song ni Ma'am Mary kay parang maka-closing prayer na din, Ma'am Mary. Imuha ng time. Okay. I have a song that Jesus gave me. It was sent from heaven above. There never was a sweeter melody. 'Tis a melody of love. In my heart there rings a melody. There rings a melody with heaven's harmony. In my heart there rings a melody. There rings a melody of love. I love the Christ who died on Calvary, for he washed
my sins away. He put within my heart a melody, and I know it's there to stay. In my heart there rings a melody, there rings a melody with heaven's harmony. In my heart there rings a melody, there rings a melody of love. 'Twill be my endless theme in glory. With the angels I will sing. 'Twill be a song with glorious harmony. When the chords of heaven ring, in my heart there rings a melody, there rings a melody with heaven's harmony. In my heart there rings a melody, there rings a melody of love. Thank you, Jo. Okay, thank you so much. Yan ang manindot na minsay sa awit, Mamer. Before ito mamina sa itong intercessory prayer, magpasalamat kong dako sa tanan nga mga participants, although na yung mga kausaban, pero sagdi lang kay ang ato ang supposed to be ang atong presider kay si Brad Boy niya, wala pa siya ako lang siyang gitubos o ningon siya nga ako lang magpadayon kay na siya gibuhat. Thank you for that, Brad Boy. Ang atong opening song ang ihang papa ni Dodong Ernesto, salamat kayo ni atong ihang matahom nga awit, atong opening song, opening prayer, special song sa atong speaker, sa atong mga bata nga naghatag sa ilahang panahon, ilang matahom nga awit nga luyo daw kuno sa bagyo, adunay kalinaw. Salamat kay niana sa atong speaker. Thank you so much kay daghan kay tag nakutlo nini mga panahon na kung hinautonta nga kini magpabilin sa atong hunaw og kasing-kasing ug ato kining kinabuhian. Salamat kaayo sa tanan nga nag-join karon ug niabutag 19 ka buok. Thank you so much sa Ginoo ug sa matag-ot na nagahin sa ilang special time set aside para sa Ginoo. Once again, thank you so much. O karon ato nagyong ihatag ang atong panapos nga pagampo ni Ma'am Megs. Ma'am Megs, imuha ng time. Okay, ato iduko atong mga ulo, atong mga liyata sa Diyos. Labing gamhanan nga Diyos, tagya ka sa among hinulaban nga kinabuhi, nining taknas sa kabuntagon amahan, ang among mga kasing-kasing na puno sa pagpasalamat di kanimo tungod sa imong bantay kanamo sa tibok gabi ug labaw sa tanan amahan sa mga mensahe nga among nakutlo sa karon sa among nga worship. Amahan, aduna kami mga prayer request nga sulat diri amahan sa among worship. Akong pangitaon sa ang listahan amahan akong gidala diya kanimo ang mga kauban namo sa plataporma, si Sister Elena, si Ma'am Mary, si Sister Josephine, si Sir Luis ug si Brother Boy. Amahan panalangini ang matag-usa nila ka pamilya asa man sila nagaserbisyo, ikaw unta magapanalangin kanila nga unta ang himaya nimo magasiga diya kanila og ang ilang makitaan sa ilang mga kauban. Amahan ang Dios nga ilang gialagad nga mao ikaw. Amahan ani apod si Sister Salnard, Sister Salem, Sister Susan o Brother Ernesto. Ikaw magapanalangin sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay nga ilang representahan. Nauton ta amahan nga imong ibobo ang panalangin nga imong giandam sa ila kanunay. Ang tambuanan sa kalangitan may mo untang maabli alang sa matag usa ka pamilya nga among girepresentahan. Ingon man usad ni Sister Emmy amahan ni
Sister Bernardo, Ma'am Lideta, Sister Hermie, Sister Elgin, Brother Willie. Panalangin ni usab sila amahan, ikaw na kahibalo sa manghandom sa ilang mga kasing-kasing. Busa ikaw nakasaad amahan sa Psalms 37:4 nga if we delight ourselves unto you, you will give us the desires of our heart. Busa amahan among gihandom nga ikaw unta magapanalangin kanila amahan. Samtang sila naga serbisyo di kanimo, atagan mo sila sa grasya nga ilang kinahanglan. Ingon man usab ni Sister Joy, Sister Malo og ni Brother Rick, kaunta magapanalangin usab amahan sa ilang mga anak, sa ilang mga pamilya, naot nga makahatag ka kanila og physical and spiritual healing sa matag usa. Amahan among ampo nga kami unta kanunay mag-aside diha kanimo sa among pagdesisyon matag adlaw, ikaw unta among madayeg amahan tungod kay kami nagahatag og paggiya o panalangin pag diha kanimo. Busa aman aduna usab kami mga prayer request diri, ang anak ni pastor, anak ni pastorista nga hangyo amahan nga ikaw unta hatag kanila og slot sa ilang interview sa US Embassy. Ingon man sad ang physical health issues ni Grace Collett, naut unta ang iyang back pain tungod sa spinal disc, nagahubag og operahanan, butanganan og titanom nga nagkinahanglan og financial nga ihatag sa atong Dios. Naut unta amahan nga ikaw magapanalangin niini. Ingon man ni Sister Iwerita Barsina samahan na sakit sa thyroid, ikaw ang greatest doctor, so amo itugyan diya kanimo ang tanan nga ikaw magahikap sa iyang thyroid amahan nga unta siya maulian og makaalaga diya kanimo nga maminatud-on og magahatag og serbisyo diya kanimo. Si Roslyn Baton nga maayo na unta ang iyang sakit nga chronic hepatitis, panalangin ni usab siya amahan. Kung unsa man ang iyang mga kapakyasan diya kanimo, ikaw unta magahatag og kapasayloan og sa labaw sa tanan ang physical healing. Amahan si Elder Jerry Jersalita nga mahilis na unta ang bukol sa iyang liver. Nautunta amahan nga ikaw magapanalangin kaniya o ang akong kauban sa church amahan nga naoperahan na siya, na sila, na disgrasya ang maadwa ka isuon na mo amahan. Daghang salamat sa success sa operation og sila nakauli na sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay amahan nga puno sa pagpasalamat ti kanimo tungod kay naoperahan na. Nauton ta nga ihatag mo kanila ang ilang complete nga recovery. Ingon man ang spiritual issue sa family ni Sister Nida Abiliana. Ingon man ang akong duha ka anak ug ang akong bana amahan, kausab mga panalangin kanila, ihatag kanila ang spiritual healing at tagi sila amahan sa grasya nga ilang ingon nga mga graduate sa MBC sa ato nga mga eskwelahan. Amahan, ikaw unta renew sa ilang mga natun-an sa atong eskwelahan. Para lagi ni sila amahan tungod sa ilang mga trabaho, sila nakahimo sa paglapas di kanimo. Amahan, ikaw unta mga panalangin kanila o ingon man sa akong bana. Spiritual guidance sa anak ni Bebstero nga mao si Cherry Galvez. Nauton ta amahan nga siya makabalik diya kanimo samtang aduna pay panahon. Spiritual guidance also sa Dumulog is the Church members sa Toledo City nga mahuman na unta ang mga simbahan. Si Sister Lidita Tan nagpaapil og pag-ampo amahan sa iyang anak na si Edward Tan nga nagtrabaho dito sa Africa, ang iya usang anak nga sa Australia nga matagan og spiritual guidance. Prayer request for renewal of Hope Radio Station. Amahan among ginahatag di kanimo ang tanan ug kini among ipangayo uban sa kapasayloan sa among mga sala sa ngalan ni Jesus manluluwas.
Amen. Back to you, Presider. Amen and amen. Thank you kayo, Ma'am Meg, sa imong pag-ampo alang sa tanan. Og sa tanan, thank you so much sa inyong time. Thank you sa Ginoo. Thank you sa salamat atong programs. Salamat, message. Salamat. Salamat sa mga bahay. Bye-bye.